Nah, timplahan na yun. Kaon ba kaon? Luto man. Hamal-hamal. Luto na. Siyempre, timplahan, oy. Init kay kanton, Timplahan. Init man. Bruh. Init pa man. Naon sa natin kriyot. Ano ko ba kayo? Hindi ko sa magugnaw ng pisit kanton ba? Init pa kayo? Gutom ma. Uy, tatagkaon eh. Yay ka. Mura mag... Naibahong sudan ron mo. Patsid kanton. Yay. Sabot kong kagutom. Diba? Niit eh. Ayay. Parang dito mo na yun nagluto patsid kanton. Ay, busy ka eh. Tay sabi kay mukuha og bahaw para iilis ana yung patsid kanton para dili siya kabantay nga gikuhan diya patsid kanton. Bruh. Aw, ba? Kini. Ilisan ni. Atay ko mga bahay siya. Kerti ko ba baligya sa lawas ka? Ay, bandag sa'yo. Sayos ka na. Sisihan bihana. Ulo, kiay day. Pamugas day. Pamugas day. Purbida. Kanto man itong giluto. Ganina karnabahaw man eh. Ano man eh.